Mao ba paring Juben? Oo, pare. Tinuod ka na. Bantog ra nga pagkakita nako. Niadto kong kulon. Asawa man gyud ning Tonyo. Oh. Eh, kay kinsa po'y kauban ni Jocelyn rin, pare? Ah, basta ang nahibaw-an nako. Rapper man daw to, Benji. Pare, di ka na tinuod, pare. Basig namalikmata lang ka. Ah, pare, ayaw galain, pare, ha? Unsa man ka na, pare? Ah, si Jocelyn nga ang imong asawa. Ay, buntis. Ay, pare. No, no, no. Di, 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 dili po na mahitabo, pare. Pare, ya, nauna ka, ha? Pare, hilak lang niya, pare. Hilak lang sa niya, ha? Jocelyn. Buntis si Jocelyn. Dili. Dili. No. Unsay, sulti na ko ani sa akong anak. Papa? Naana? Diya si Mama? Makita na na ako si Mama, Papa. Yay! Na, mahalab, mahaghag na na ako si Mama. Miss na na ako si Mama. Oo, oo, nanay mong mama, anak. Pero, dili ka matingala, ha? Kay ipasabot ra ni mama nimo. Ay, isa problema na mo ni mama nimo, ha? Papa, yun ang problema, Papa, ha? Laag-laag tang Papa, kuyog si Mama. Karon, kumpleto na ta, Papa. Nana ko, Mama. Nana ko, Papa. Yay! Nana ko, Mama. Nana ko, Papa. Papa, tara na, Papa. Tara na. Basig na si Mama dito. Oo, nagpaabot. Eh, oo, sige. Oh, ay, unsaon man ako pag-explain sa akong anak. Mao na ning balay diri, ah. Ah, ah. Yes? Ah. Jocelyn. Mama? Mama, miss you, Mama. Mingon ako, imo, Mama. Love you po, Mama. Mama. Anak, mingaw na si Mama ni mo, anak. Alibi, hug ni ka din ni Mama, bi. Kakita ko, anak. Uy, namiss ka dito ka, anak ba? Mama, I love you, Mama. Tara, Mama. Uli na ta sa balay, Mama. Anak, sige na. O pagdula-dula siya dito sa sud, anak. O sige na. Pagdudula na ako yung mga pagkaon nimo dito. O sige na. Sige na. Sige na, ato na dito. Sige na. Lakaw na. Sige na. Opo, Mama. Diyan lang ka, Papa, ha? Istorya mo, Mama, ha? Jocelyn, di na ba ko nimo padayon nun sa inyong bahay? Tonyo, kung ang problema nimo, ang bata nga nangitag inahan, ibilin na lang ng bata dire sa kuа ug muuli ka dito sa Mindanao. Muuli ka dito sa Panabo. Jocelyn, gusto na ko nga mabuo gyapon ang atong pamilya. Gusto na ko nga kita paghihapon. Bahalag magsige kag laag basta kay muuli lang ka sa balay. Pwede ba? Tonyo, Sultian ta ka, Tonyo. Wa na gyud ko ganahin nimo, Tonyo. Luyat ka ng imo, Tonyo. Di na lang ko sa akong bagong bana nga si Benji kay permi nakaturbo. Ay, kabala ka. Magturbo man po ko para ganahan ka. Uuli na, Jocelyn. Sige na. Gimingaw na ko nimo. Ako ang naikarapatan kay ako'y inahan. Okay? Kabalo ko nga ako ang pagitaon sa bata. Eh kung musugot ka sa dili, ibili nimo ng bata diri og muli na ka dito sa inyuha. Og pangitag lay babae nga pagay sa batigwanga ka. Jocelyn. Sige na, uli na dito. Uli! Che! Supe! Supe! Su! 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 Supe! Supe! Jocelyn. Jocelyn. Sakit kayo sa akong kasing-kasing nga ambot. Ako Di ko kasabot sa. Mura bag gidatugan ko og langit og yuta nga giabog ko ni Jocelyn. Sa Kay di na daw siya makigbalik nako. pag-ibig ko. Gusto pa niya kuhaon na nga akong anak. Kamit mo. Kinalagi din siya karapatan. Unsa ba'y angin akong buhaton ani? Nakikita. Hantod karon, Alam ko napatawon ko diri gabaklay-baklay ko diri sa kulon. Palihog tambagi ko ninyo. sa loob. Unsa ba'y angin akong buhaton ani? May pagwala lang na ako gidang akong anak ikuha na noon siya. Tabagi ko ninyo. Tonyo. Ay!